Pahimangno sa ato mga kapuso, sensitibo kining isyu nga atong ibalita karon. Usa ka estudyanteng miyembro sa LGBT may reklamo nga gibinastusan siya sa senior citizen nga driver sa taxi nga iyang nasakyan sa dakbayan sa Subo. Nakuhaan og video sa biktima ang gihimo sa driver nga nag-viral karon sa social media. Ano ang report? Kini ang videong kuha ni Krista, ang pasahirong estudyante sa gihimo sa driver sa taxi nga iyang nasakyan ni adtong Sabados gabi. Sa sinugdanan abi ni Krista nga nakadaig lang sa iyang hitsura, ang driver apan nagbinastos naman kini og istorya og misangko na gani sa paghikap-hikap nini sa iyang paa. Hinungdan nga sekreto niyang gikuhaan og video ang gihimo sa driver. Ayun, kahit ba day? Kapag ka dito, be? Kapag ka dito, be? Kaya gari. Ayun. Ayun. Diri, ngikit bitaw. Ayun. Klaro. Tungod sa kahadlok uyuna niya, ang driver apan ni samot ang driver kay dihang ni hunong na sila og mobayad nagpliti ang pasahero sa ngit-ngit gidapit. Nagpakita naman kini sa iyahang kinatao. Kadi ara dira. Siya na. Dali aram gahi sa kay pa. Niingon ko niya nga, ay sana ang kanang kuan, sana ang akong pliti niya, sukli ko. Kay dili man ko niya suklian, sir. Kay kanang iya sa akong pa ugay-ugayon sa iyaha ba. Paghatag niya sa sukli, mo to ni karatil dayon ko kanang gawas dagan-dagan dayon ko. Ang video sa biktima miani og managlahing reaksyon sa social media diin adunay misimpatiya kaniya apan aduna usay nagbugal-bugal usab kaniya tungod lang sa iyahang gender preference. Giangko niya nga bisan og usa siya ka LGBTQIA member apan angayan lang usab sila nga respetohon og dili abusuhan. Doon na namatod pa'y nagpailang miyembro sa pamilya sa driver nga nakigalayon kaniya nga nangayog pasaylo apan desidido na siya nga moreklamo ngadto sa LTO o sa LTFRB batok sa driver. Kung batan-on pa to nga gwapo, kanang imuhag itong i-pursue, kay kanang kuan ningko. Dili man kamo ang naa sa akong sitwasyon, lumang makaila na ako. Kanang what if sa dili na ako nahitabo or sa inyong igsuon. Atol sa phone interview kang LTO7 Director Glenn Galario, gipadayag nini nga mopahigayon sila imbestigasyon sa nahitabo. Nagpaabot na lang sila sa formal complaint nga isang at sa biktima. Pwede ra ang katong video nga iyahang nakuha, wa man gyud malokito iyahang plate number o body number. Pwede ra. Okay. Sa kanang ang iyang testimony man ni kuan kanang complainant. Then ato pong talag chance pud nga ma-explain pud ang katong driver. Gipadayag usab ni LTFRB 7 Director Eduardo Montialto nga dili lang ang driver kundi apil usab ang taxi operator ang manubag nini kung mapamatud-an nga sad-an. Sanglit gihulagway niya kini nga bugat nga salaod ngadto sa pasahero. Grave offense ni siya. Ang operator doon na po yung responsibility kay nganong nikuha siya ni nga klase nga driver kay dili man na pwede nga ang driver ay sadaan. Apil ang operator. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.